Nidoble ang pagdagsa sa mga tao sa imahe sa Santo Niño nga nakitaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang yuta diin mapuliti ang imahe gipanggala sa pagtuo nga makaayo kini sa ilang balatian. Ginikanan sa duha ka bata nga nakapulit sa imahe sa Santo Niño, giasula na sa pagdugok sa mga tao, hasta ang ilang mga anak hikapon sa pagtuo nga makahatag kini og milagro. Patay ang usa ka babae nga gitigbas dito sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Argao. Ang liog sa biktima hapit maputol. Gihuwanan sa mga stalls ang City of Warwick bisan gipahigayon ang pagsaulog sa Biesbera sa ilang piyesta. Mga residente nagsinulog ug nag-fireworks bisan og udtong tutok. 45 ka mga pamilya nga biktima sa bagyong Yolanda hatagan og panimalay sa dakbayan sa Bugo. Mayo nga pong Sugbo, Kabisayan og suban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jun. Kasig na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nangandag na ang Kapitolyo sa kusog nga pag-uwan dala sa nagsingabot nga low pressure area sa Philippine Area of Responsibility. Di pa siguro ni Governor Junjun Davide nga andam sila sa pagdalit o hinabang higayon sa katalagman. Samtang ang mga kadagkuan sa dakbayan sa Bugo nga usa sa malabing apektado sa bagyong Yolanda wa mabalaka kay dako ang ilang pagsalig sa ilang disaster response group. Matud sa gobernador nga dunay kasabutan ang lokal nga kagamhanan ug mga negosyante sa mga basic commodities sama sa tambal ug bugas nga mo-augment sa supply alang sa mga biktima sa katalagman. Gitudloan na sad ang mga opisyales sa barangay sa saktong paggamit sa calamity fund panahon sa katalagman. We will have relief tax if necessary for this calamity. Doon na gyud usa nga responsable gyud from the kanang city employees na gi-assign gyud anang barangaya. Og doon na reklamo, he will be answerable for the complaint. Usa ka task force gitukod sa City Veterinary Office alang sa pag-atiman sa mga hayop sa kabukiran sa dakbayan sa Sugbo. Sumala sa mga testing sa blood samples sa mga nagluyang hayop, usa lang niini ang ilang nakita nga dunay kagaw nga hinungdan sa pagkasakit. Leslie Cabinado Vistil, Sugid Lumi. Adunay nakitang kagaw nga nagdala og sakit sa hayop sa blood samples nga nakuha sa Department of Agriculture gikan sa nagluyang nga hayop sa Barangay Cantitlas sa Cebu City. Base sa bacteria culture ug isolation nga gikuha sa mga eksperto sa DA ang mga namatay nga hayop dunay Pseudomonas bacteria. Gitawag na siya og opportunistic bacteria. Sa ato pa, opportunistic bacteria siya. Pag dunay opportunity nga luya ang hayop nato, ubos ang iyang immune system, lower po ang iyang resistensya, musud siya sa sistema sa hayop. Samtang ang Pangulo sa City Veterinarian sa Dakbayan sa Sugbo nagkanayon nga ang hayop nga naigo sa bakterya ilan ang gipatambalan og padung na kining maayo. Ang nangalupog na mango naman, mo isang ni doktora may sa amoa. Pero dili gid nimo kumpiyansa kay tugnaw pa pagyud until February. So mo nang nagsige pagid hatag og kana bitang supportive. We term that supportive treatment. Ilang nasutang ang kasagaran nga namatyan o hinungdan sa nagluyang nga mga binuhi nga hayop mao ang hypothermia kon sobrang pagkaubos sa temperatura sa lawas sa mananap. Aron sa pagsiguro mukuha usab og blood samples ang DA Regional Office sa mga kahayupan sa Barangay Gaas Balamban aron pagsiguro nga dili lang hypothermia ang gikamatyan sa mga hayop didto. Pagkakaroon moabot na sa 89 ka mga hayop ang namatay, samtang 354 na ka ektarya nga umahan ang naapektuhan sa bugnang panahon. Kasagaran sa nagluya og nangamatay nga hayop gipang-ihaw sa mga tag-iya. Matod sa DA, wala pa sila nadawat nga report nga dunay nagkasakit nga mga tao nga nangaon sa karne niini. Kay kinisa ng mga bakterya naanandaan sa animals. Naanan ni sa palibot nila, soil-borne o waterborne man ni mga
microorganisms or organism nato, no? And then once muluwer ang resistance og kining kuan sa hayop, kining tawag nato nga immune system, mo come in siya. Apan matuod usab sa City Veterinary Office, bisan og usa lang ka hayop ang naigo sa mga bakterya, dili gihapon ang ayan nga mukumpiyansa. Hinuon wala makasulod ang karne nga gipang-ihaw sa bukid sa mga merkado dinhi sa syudad. Possible kung gikaon ni mo gilaw, but if it is well cooked. Sa case aning ni ang Pseudomonas, kung well cooked ang karne, way problema. Usa ka task force gitukod alang sa paghatag og technical assistance sa mga mag-uuma. Usa ka veterinarian ang ilang i-assign sa Bukirang Bahin sa Sugbo alang sa pag-atiman sa mga apektadong mga hayop. Karon sugod next week mag 24 hours na ang among tao. Yes, kay ang kaning among Animal Health Division sila. Ilagi na Deploy sa bukid. yes. Supposedly mo uli sa di na mo papauli na adto na lang dito kay para on call dool na lang. Leslie Caminado Vistio, News 5. Hubog nga Norwegian National kinsanangan kong apil sa humanitarian team alang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda sa Northern Cebu, gidakop sa kapulisan kay nagpasalba sa iyang armas. Julie Tainar, Sugin Limi. Gisikop sa mga sakop sa Mobile Patrol Group ang Norwegian National nga si Cholan Tiglan, 35 anyos. Giingong hubog si Tiglan og nagpabuto sa iyang armas samtang naglakaw sa Maydalan Diha Cosalan ug R.R. Landon sa Barangay Kugon Ramos. Pabuto niya, niagi ba? Alit ng pabuto, di lalo ba? Biro medyo pita, at bang... O may lain tao niagi niya, akong ganito rito ba? Siya ay nagpabuto, ano ko siya pabuto. Pabuto ng kausa din, murag nakuha na siya na. Pagkikadang mabuto, murag nakuha ba, kaya kung sa kabala, murag tambok sa siguro, naungo sa tambor, mo na iyang giguba na lang mo, pag-abot na mo, among nabtan nga, dihaan siyang posisyon ng ang 22, pero ang tambor na sa ubos, nasa natagdak na ba. Muna ka mo lang gilayok, kaya basig, abi mo lang mo, pagpito pa ba. Gimakak sa langyaw nga nakainom siya og wa sab kuno siya magdala og armas. Namasangit pa kini sa mga pulis human mawagtang ang dul ang 17,000 pesos ni ining kwarta. Ayos lang aligasyon kay pag-abot na mo, wa gini ka balo nga nasa kwarta. Kaya mo sang gihiling yung mga bulsa, wa mo sa kwarta niya. Aningin ko nga, bayaran lang nato ang kuwan, ang magikaon. Nakikwarta din siya naa. Siguro hiling wa man niyo sa nasa ko isline, di ko na ko. Ano, ikuha alam mo 500, gibayad na yung 400 sukli. Mato sa Norwegian National nga maayo siyang tao ug matinabangon. Gani ani akaron siya sa Sugbo ang mutabang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. I tried to fix some of those broken houses, but because of my free open mouth, I need to take precautions. Julie Tainar, News 5. Ginang nga nahimong saksi sa pagpangawat og lubi, giunay og patay sa agig agaw nga maoy gipasangin lang nangawat niini. Biktima gikaligo og tigbas ug hapit maputol ang liog. Ryan Sorote, Sugin Liming. Sa sud na niining lungon, maabti ni Agustin Imbudo ang iyang asawa nga si Amanda, human kaligwa og tigbas pasada alas 11 sa buntag gagahapon sa Bukirang Barangay, sa Ningigon sa lungsod sa Argao. Giunay kini og patay sa iyang igagaw nga si Ruel Gomez, 28 anyos kinsa misibat human sa hitabo. Dumot may gingong hinungdan sa pagpanigbas kay si Gomez may gitudlong mikawa sa 300 ka mga buko nga butong niadtong Lunes. Nagkakakuan ng ilang istorya, wala man kasinabot ba? Dili nang hinon si musugot ang iyang katong iyang nakiya nga iyang tistigusan. Adto na lang sa lungsod kay dili man magadumao diha. Gingong kalit lang nga giatake ni Gomez ang iyang igagaw samtang nangandam og ipakaon sa iyang mga hayupan. Gikan ining lubi, nakadagan pa ang biktima palayo sa suspek apan naapsan kini. Kining gidauban nga kasagbutan og mga lama na lang sa dugo, mo'y timailhan sa gihagbaan sa biktima. Matud pa, hapit na putol ang liog sa biktima nga may hinungdan nga namatay dayon kini. So, ito yung gamit sa kuwan, pagpatay. Undang. May recover ba na ito? Wala naman pag ito, pag ato sa responding police, wala naman recover ang nagiban. Nagpahigay ng hot pursuit operation ang kapulisan kagabi, human masigpati ang suspect sa Bukirang Barangay sa Mabasa, apan pakya silang madakpan kini. Nagbaso ng bala sa biktima sa gidangatan sa iyang asawa na igurang mibarog isip saksi sa pagpangawat og butong. Gat nga ba, maglalog, gat nga, bro. Okay, daga lang. Ano sa may gusto niyo mahitabo ron? Kuha ba, gusto sa bulakpan sa mahayo.
Ryan Sorote, News 5 Argao, Cebu. Patay ang lalaking overseas Filipino worker humandong gaba sa uyaan sa iyang asawa. Suspect gingong nang labay og bato sa balay sa biktima nga mo'y hinungdan sa panaglalis nga misampot sa maong krimen. Juliet Hainar, Suginlimi. Suway pang gidala sa Talisay City District Hospital ang biktimang 35 anyos nga si Oliver Castañares, usa ka OFW nga taga Sitio Hilltop sa barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Gidunggab kini sa uyuan sa iyang asawa kinsa nadakpan sa follow-up operation sa kapulisan. Ang suspitsado, naglabay ni og bato ngadto sa balay sa mga biktima. gawas. Kunya ning gawas ning biktima ug gikonfrontasi ning suspect. Sa dia dayon gidunggab duha ka higayon. Naigo sa walang bahin sa indugan ug sa tunga-tungang bahin sa indugan. Mo tinungdan sa iyang kamatayon. Depensa sa suspect nga si Sixto Romano nga dili siya mooy namato kun dili ang biktima. Giingong daghang silingan ang nakakita nga batuon sa biktima ang balay nga iyang gibantayan. Gabi isa wala pa kuno mahitabo ang krimen, gisung sa biktima ang suspect o gihapsan ang ulo ni ini. Sugat ka. Sugat ini nga na ini kita. Wala ni sumdang yan. Buk-buk. Dili ni at pagkaiyo ari at subuklipong kasakit mo na rin sa segunda dire. Ginom ko sa buhan kung sa'yo nagunitan ako. Basta kay mau to yung lang patay ko na to. Asoy sa suspect nga gikan sa Dubai ang iyang gipatay kinsa na uli niadtong Disyembre sa miaging tuig. Julie Ternar, News 5.